Nganong kada adlaw man gihimo ang misa ug dili ang kumpisal? Unsa man di ay ang pinaka-importante sa kaluwasan, ang misa o ang kumpisal? Nganong kada adlaw ang misa? Ang misa mao ang pinakasentro ug labing halangdon nga pag-ampo sa simbahan. Sa misa, ang sakripisyo ni Kristo sa krus ginabalik aron atong madawat ang iyang lawas ug dugo pinaagi sa Eucharistia. Busa kada adlaw kini gihimo tungod kay ang misa mao ang kasing-kasing sa pagtuo. Kada adlaw gusto sa simbahan nga atong madasig ang kalag, mapuno sa grasya ug makahiusa kang Kristo. Bisan ang mga pari kinahanglan maghalad og misa adlaw-adlaw aron ipahinumdum sa kalibutan ang sakripisyo sa kaluwasan. Sa misa atong gisaulog ang kaluwasan nga gibuhat ni Kristo. Nganong dili man kada adlaw ang kumpisal? Ang kumpisal o paghinulsol kay sakramento alang sa pagpasaylo sa sala. Apan kini dili kinahanglan adlaw-adlaw tungod kay ang misa dili parehas sa kumpisal. Ang misa naghatag sa grasya o kalig-on, apan ang kumpisal nagpanglimpyo sa sala. Ang kumpisal kinahanglan kung adunay mortal nga sala. Kung wala kay mortal nga sala, pwede ra nga dili kada adlaw. Magpakumpisal pero maayo nga buhaton regular pananglitan kausa sa usa ka bulan o matag semana kung kinahanglan. Ang kada adlaw nga kumpisal mahimong abuso kung himuon lang nga ordinaryong ritual nga walay tinuod nga paghinulsol. Sa kumpisal, akong gisalig balik ang kalag ngadto sa Dios. Busa, ang kumpisal mao ang pultahan sa kaluwasan, apan ang misa mao ang pagkaon sa kalag. Kung ang kumpisal mao ang paghinlo, ang misa mao ang pagkaon ug paglig-on sa imong espiritu. Sa yano nga paagi, ang kumpisal pagpanghinlo sa kalag gikan sa sala. Ang misa pagpuno sa kalag sa grasya ni Kristo. Dili nimo mapuno ang baso kung hugaw pa. Mao nga kung makasala, magpakumpisal una, apan kung limpyo na, magmisa pirmi aron mapuno ug dili na maguba ang kalag. Basihanan sa Biblia. Sa Juan 6:53, kung dili ninyo kaunon ang unod sa anak sa tao, ug inumon ang iyang dugo, dili kamo makabaton og kinabuhi. Nagpasabot sa Eucharistia sa Juan 20:22 ngadto sa 23. Kinsa nga inyong pasayloon sa mga sala, sila mapasaylo. Nagpasabot sa gahom sa kumpisal. Ang konklusyon, ang kumpisal importante aron mapasaylo ka o mabalik ang grasya. Ang misa importante aron magpadayon ka sa grasya o kalig-on sa pagtuo. Busa dili pwede ipili ang usa lang. Kinahanglan ang duha. Ang kumpisal aron mahugasan ug ang misa aron mapuno. Mga igsoon, adlaw-adlaw ta makadungog sa tunog sa kampanya. Tanda sa misa apan usahay mangutana ta. Nganuman kada adlaw ang misa apan ang kumpisal dili. Unsa man gayud ang mas importante, ang misa o ang kumpisal? Ang misa kasing-kasing sa atong pagtuo. Ang misa mao ang kasing-kasing sa atong Kristohanong kinabuhi.
Dinhi atong gisaulog ang dakong sakripisyo ni Kristo sa krus. Matag misa ang Ginoo mismo naghalad sa iyang kaugalingon alang kanato. Ang altar mao ang krus, ang pari mao ang magpatigbabaw ni Kristo, ug ang tinapay ug bino na himong lawas ug dugo sa atong manluluwas. Sa misa atong madawat ang Eucharistia, ang pagkaon sa kalag. Kini naghatag kusog kaligpon ug grasya aron magpadayon ta sa pagkinabuhi nga balaan. Busa ang simbahan nag-ingon, ang misa mao ang tinubdan ug tumoy sa kinabuhi nga Kristohanon. Ang kumpisal mao usab ang pultahan sa kaluoy sa Dios. Apan unsa man kung kita makasala, kung ang kalag mahugaw tungod sa sala, ang Dios wala magpabilin sa kalayo, iya kitang gipaabot sa kumpisal. Ang kumpisal mao ang pultahan sa kaluoy. Dinhi nato madungog ang labing mahayag nga mga pulong. Gipasaylo na ikaw sa imong mga sala. Sa kumpisal, ang baso sa atong kalag gihugasan. Sa misa, ang baso na puno sa grasya. Mauni ang rason nganong dili pwede mapuno kung hugaw pa. Ang kalag nga puno sa mortal nga sala, kinahanglan una limpyuhan. Ang duha ka sakramento magkauban, dili magin-away. Dili nato ikumpara kung kinsa man ang mas importante, kay pareho silang duha ka tiil sa atong paglakaw padulong sa langit. Ang kumpisal naghatag sa pasaylo ug pagpahiuli sa atong kalag. Ang misa naghatag kalig-on panaghiusa kang Kristo. Kung magpakumpisal ka, imong gipauli ang imong kalag sa Dios. Kung magmisa ka, imong gipaambit ang imong kalag sa Dios. Usa ka pari miingon, ang kumpisal mao ang paglimpyo sa imong kasing-kasing ug ang misa mao ang pagpuno niini sa gugma sa Dios. Pananglitan, huna-hunaa ang usa ka lamparahan kung puno kini sa abog ug hugaw. Bisan ibong sindihan, dili kini mahayag. Kinahanglan limpyuhan una, mao ang kumpisal. Dayon sulay ug sindihan ang misa ug tan-awa. Mudan-ag kini ug makahatag kahayag sa uban. Ang pamalandong. Mga igsoon, ang Ginoo dili mo pili tali sa kalikon ug pasaylo. Iya kitang gitagaan og duha, ang kumpisal ug ang misa. Busa ayaw kalimti. Kung makasala ka, adto sa kumpisal ayaw kahadlok. Kung limpyo ka, adto sa misa, pasalamat ug pagdawat sa grasya. Kay ang kaluwasan, dili lang usa ka higayon nga buhat, kundili usa ka adlaw-adlaw nga paglakaw uban kang Kristo. Ang pag-ampo sa katapusan. Ginoo, salamat sa gasa sa kumpisal ug sa misa. Tabangi kami nga mga tinud-anon nga maghinulsol kung kami makasala. Ug matinumanon nga motambong sa misa aron mapuno sa imong grasya. Himua kaming mga anak nga buhi, mga kalag nga limpyo, ug mga saksi sa imong gugma dinhi sa yuta. Amen.